Ayaw, ipakita ang litra kay makita. Buang kaman, uy. Sige. Pagkaon. Asa protas? Dili ka ng buwan. Oh, beer. Dili ka ng mga dessert. Dessert. Salad. Dili. Spaghetti. Oh, correct. Kamu na dong. Please. Ako pa, magpupidot ko. Manila, subukan. Kaya, Dili, no. dili. No. Manila, sili. Balik No. Kapal, Dili. No. No. Oh, dili.